Anak. Hi guys! We're here. Precious, na. Little Precious. Good afternoon guys. Di ako diri guys ha. Mga tanom, mga bulaklak. Ayan guys, oh, kita-kita ninyo. Di ano guys, oh. Yan guys. Blooming na kaayog akong mga tanong guys. Oh. Yan. Ano guys, at among gitanong dihas laging mga kaplaw. O pila na ni kabuan. Tapos na kaso guys. Oh. Ano na ito yung pangmahan? Panganan. Ano na ito yung pangmahan sa laing lugar. Anong gusto nga dami mo sa una atong lihag hindi. Kung gusto ang anak dito guys kasi may sabing-sabing. Yan yung budget na ito. Kaya, ako na po na yung panaman guys. Adi gamit yung bisagdan ako. Ang bisagdan tanan ari adarang lapitan. Guys. Yan, ang bisagdan. Kani unang nalana. Pero mag-view na po siya diha. So guys, tiyag ang mga apo guys, oh. Arang kabuutan sila di Nalilihig sila. Mga sagbot-sagbot kaya napugha ni sila kahoy. Ano sila? Dati, ano sila? Napugha kahoy, ubas ilang papa. Tapos, Inday Precious, Gailis na, oh. Sino ko yan? At ang mga apo guys, oh. Wow, very clean na. Di apo si Along Jirik. Along Jirik, buutan si Along Jirik. Salamat lang. Kani si Along Jirik, anak ni si Janet. Irik. Uy, sangi-sangi rin ilangan. Jirik, ito Irik, ito sang kakwa. Salamat Along Jirik, kaning tabang ka. Ipahigda long. Ibras at kusina. Nangindor ba ko ito? Iuli na ka. Na guys, o di ay mga pipi nga dahon. Kano siya plant hanger. Ikahang siya guys. Pagkas na gizang. Sidrik, taas na naging mong ng lobi. Magaling ka na, Lord? O sige, halingin na. Sige, dito. Tapukan na yung mga kuwan. Laja-laja din sa sakbo. Kita nyo guys, oh. Guys, ang mga pinanan mo. Mga hulay. Kanis dyan, mga gabi. Kanis, saluyot. Daghan na pong mga itanumay. Daghan ng mga nangalaja nga liso. Saging-saging, dahil hilba. Mga herbal na sila guys. Daghan nga tambawan. Rub. Rub. Yan na pa yung mga bagong tinanong guys, oh.
Mudagot na po ni sila po. Mindot na po ni. Ano di ay tangkong? Naka-harvest na ko ani ganina guys. Agabi amang gi sagulan og kuan. Sari-sari. Gamang gigataan. Asa na ninyo ikuan long? Dato ubos. Kaya dato halingan adto. Pagtanaw mo anang daan. So, mara to guys. Unsa na po sunod po nang ipakita ninyo og mo kuan na jud ni mo tubo nagmaadyo ning mga tanong mapuhon. Bye. Huwag kayo kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. Nina Girls Mix Videos. Don't stress.